Mahuman na sa sunod buwan, Marso 5 ning tuiga, ang Phase 1 sa Cebu Bus Rapid Transit kon CBRT. Matud ni Engineer Norvin Imbong, ang BRT Project Manager nga 85% na nga nahuman ang proyekto ug gitinguha nila kini nga maabot ang target date of completion. Ang Phase 1 sa CBRT adunay gahin nga 1 ka bilyon ka pesos, di nakasugat og mga kalangay tungod usab sa giingong wala kalikayi nga mga hinungdan. Madayon ra usab ang pagtrabaho sa CBRT gikan sa Fuente padung sa Kapitolyo, apan wa na kadtong atop nga disenyo. Gipaabot karon ang pagpalit og mga bus nga mohaom ug mo-operate unya sa CBRT. Usa sa nahisgutan sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. atol siyang pagbisita mo ang pagpadayon sa CBRT Project. Samtang malaumon ang dakbayan sa Sugbo nga mahuman sa gikatakdang panahon ang proyekto bisan pa man kung adunay sugyot nga paghahimuong feasibility study. Gibayra na usab ang mga establishmento nga maigo sa rota sa CBRT diin ang uban niini nagsugod na sa pagdawat sa bayan. 85, a little bit more sa 85% nga completion. What is that 15%? 15% is kanang doon na tayo gamay sa 20 to Capitol nga stretch. Doon na po tayo gamay sa kining link to the port. Onya ang uban na nang naa sa mga bus stations nga tiwasuno na lang. I have already also talked to some councilors and asked them to prioritize the authority of the mayor to sign the remaining deeds of sale for the purchase of the lots that will be affected road right of way for the BRT.